morning project nga 65 million puthaw ra. Puthaw ra. Dili gini fake news. Project ni sa syudad. Kini nga project mga igsoon, matod pa ni Congressman Lordan Swan, iya unta ning butangan og gymnasium diri. Butangan niya gym pero ningon ang syudad nga dili kay kami magbutang diha og Mega Health Center. So ingon sila buhatan kon lag Mega Health Center. Unya gisugdan ni dugay-dugay na. Now dapat mahuman unta ni January 2, 2025 kay 290 days man ang pagtrabaho. Now nakita na mo dito mga igsoon, 290 days ang trabaho, 65 million. Karon mao ni ang sitwasyon, wa mahuman ang project, gisugdan lang, wa mahuman, gikural pagyod, di pagiti makasulod. So mao ni siya ang sitwasyon dire guys. Gikural, makanhan ni siya Barangay Carmen, Cagayan de Oro, no? So sa makanhan Barangay Carmen, Cagayan de Oro. At bang ni siya sa Department of Agrarian Reform. Kini siya nga kini bang lugar. Now among gitan-aw diri guys, no? So ni adini ang project nga wa mahuman. So ang time frame ni ini mo ni guys among gilibot diri. Nera guys. Kini unta maoy tukuron sa 65 million pesos. Mega Health Center project sa syudad. Unya gi-groundbreaking. Gi-groundbreaking. Kini siya picture pero hangtod karon skeleton pa ni. Skeleton pa. Ang mahuman unta ni guys. Gisugdan siya sa pagtrabaho. Gisugdan ni siya sa pagtrabaho. Naraw duration start. March 19, 2024, no? March 19, 2024 dapat mahuman January 2, 2025. No, lagpas na. Ang kantidad 65 million ang kantidad. Ambot og asang budget ani. Ang kontraktor ni guys gibutang dire asa man ning ang habe Engineering and Building Norbin Engineering and Building Norbin and Engineering ang kontraktor. Naraw. Date of completion. Naraday ang kontraktor. Mao na siya, no? Norbin Engineering and Building Contractor. Brief description. Kuha audit report. Report naman. Report. Okay, tana muli na ta kay files na to. Sige, salamat guys. Salamat.